Yan, may buntag sa tanan. Naaniya karon ako ang first customer. Naunsa ka sir? Unsa kay pamati nimo? Kuan di laluto akong kilid. Karga Kano sa lang na? Simana na ni. Imo lang gigwanta o kato permero okay ra? Bahog yabon gud mo sulsuol man ako karon di lang magwantais kaya ni linggo pag taon mo kalitran. Unsa man sa kana murag nagka-increase iyang kuan? Murag nakadugay, murag na dungag-dungag. Murag maorg yabon siya. Mo lang kay. Paminon mo murag na naipit, pero unsa yun na siya na kay murag na nikuto wala. Wala ni lito ba. Asa dapit? Dire dapita. Bukat kayo? Bukalit man bubinhod ay mo kanang istawa kana ngol-ngol mura bu init riyo. Murag mo sabay ni noon. Kana pranang naglingkod ka. Initindog nimo. Bukalit tawo na ni mo katri ko anaw. Dili sa kalit nga normal nga murag Dili mo. kan murag hinay lang. Kay murag bantayan nimo. Bukalit ra sa kan ba. Ngol-ngol ri bulig ko ay. So 7 days na. Pero wala sa mahilot. Nahilot ti isa dito katong pag primero. Isa ra giging ana mao ra. Bagay ka nagkakuha ka dire. Ganinga man si Kuan, ninga man si manghod ako. Dito ila, Eric. Eric Hilot. Hilot sa nga. So dito kay tukunayo po. Asa mong address ron sir? Sa San Jose. San Jose. Tagalabon, din may pero dami rin San Jose. San Jose. Sa Batanguinho Village. Pero sa imo yung address gyud. Labon. Sa? Labon. Sulop. Shout out dahil sa mga taga Sulop. Daghang po kayo customer taga Sulop. Manit po. Ano sila. Shout out sa taga Sulop o San Jose. Asa rin sa Meterio? Dire Atbang. Sa Batanguinho Village. Ay, Batanguinho. Kanang murag na pasulod. Ay, murag taas kayo nga. Sige, atong tabangan si sir. No, shout out sa tanan akong subscribers. Kung makakita ka, Facebook na sa YouTube na ko, Eric Hilot sa YouTube na. Shout out sa tanan ako subscriber atong tabangan si sir kay kaning mabikilta kanang labi na sobra sa kabugat alanganin mo kuno sa posisyon. Alanganin gani. Dili gina sa maayo kung sa pa na nimog tambal. Di ko na maaya. Mo increase na siya, mo increase. Kaya siya pero murag lain po kay trabaho na kay ko ano. Kihot gyud sige. Atong tabangan si sir. Yan, sige, pagpasa mo t-shirt siya. Asan do? May ambe. Ada, imong ko, andare lang ito butang. Ambot mong gugo diha. Sige, kulog. Okay na yan ni Sir Now. Ningol ba? Wala ko jacket. Medyo dili gyud ta siya okay, pero kung makakita kag jacket dito, palit ka. Okay, Kaya hangin. kung atong likayan man gud diha, hangin man gud. Papanutan ka ba? Mo gani. Dapat ano siya, pag maghilot, babalot ka. Jacket, jogging pants, pantalon ka. Wala gani. Wala ka pantalon? Atong ka. Okay ra ito. Ang isa ka mo. Normal lang. Pero meron ni mga hilot ron. Kakuha. Meron ka mas kuha. Jacket guys. Kahit tanong anan. Ay tayet. Ya, magkadugay, mausap na yung laktan. Sarong binaklayan, nadugay na himo. Wala na, naanad na lang. Okay, mo kingon lang yung isa. Isang laktan, mga ganyan. Murang bata. Siguyod naman. Uyod na. Mapagay kahinom, mababag na mong laktan. Samot na mag-inom. Ako lang nangangalan ni kay ubong higda ko. Pag tumiro kong higda, murang nga rin. Karoon ko plastar. Wala. Pagkabuntag, okay na. Sus, diyan na po yung naglingkod. Dapat, Pagkatong taon, basic. inuman mo pinreliver. Wala ko, ay na yung tambal. Kaya nag-inom. Ikaw ang
Ugat na gid siya ba? Higda ko. Meron lang. Up, tama na. Kaya ko gamay, boss. Baka gamay. Gamay lang. Up, tama na. Sige, answer mo, pipino? Bita kilos. Man ako ang gipungko ko. Okay na akong gibusdak Damo pa. ka mo dadig tulok ko buok. Gusto kay kumulan-lan na kanang. Kanang ibinaw. Oh, pipira kanang wala na sa ikon ba kanang wala na kay isda kanang kanan lang sa kanya sa paan. Oo, lami ito kagay na. Lami man kay na sa kaunon. Oo, yun. Kada turo ko palengke palit kog tag-upat, anak bitaw 5. Unsa kay tinuod pangalan? Juan, Giovanni. Giovanni. Mo na tinuod. Oo. Morning. Sao nga, wag ko jacket. Nang sao na ko. Mo tong naay jacket din sa gym, nabaligya man sila diya. May ukay ba? Gani. Tama din. Nay kon diya nay jogging pants, nay jacket diya. Sa gym. Ang mo mo sila. Uy, nagabasa day kagahapon di ay. Hapon gabi eh. Inay-inay ko undang nga pasmado man imong lawas. Mahago tag sa dili, pag uli sa balay, udto hapon gabi, di kita pwede mahimasa, apat ligo. Kaya mapas mo itong lawas na. Pas mo sa kusog na, niya ang ending na niya, paralyzed na, ha? Gani. Pero noon, lugay pa man. Ayaw, wala tagad di kuhan, dihadlok, pero mao gyud na realidad, ha? Oo, balon lang kita na gato. No, sobra lagi kita kaabuso. Okay ra ang trabaho, bisang unsa. Basta kay dili magbasa, ha? Mao yun. Bisa pa mo sa itong trabaho, okay ra na. Sige, gamay. Gamay, ha? Balik. Sige, gamay. Kanang gitandong na ito nimo diri lusay ni. Kini lusay ako di na to ni tandugan budako ni ninong dan puhuan nga magpunga ta usahay ko tas usahay kani. Mo ni siya singot uga ha. Gani. Dira? Gani.